Doc Ray, I think you have something to say. So, kung atong tanawon, no, balikan nato ang reaksyon sa mga pangulo. Yeah. I-mention ka ganiha nga grabe yun ilahang pagka-passionate leader. Pero makita nato din mga kaigsunan kung unsa kadako ang role sa pangulo diha sa usa ka pundok o usa ka iglesia. Una, tanawon nato dili lamang unahon gyud nato the smallest unit of the society nga mao ang family. As a leader of the family, kung makita nato mga kaigsuunan nga ang atong mga kabataan mura og musimang, dako kayo ang atong responsibilidad. Ni mention kaganihan ni Pastor Nildo nga kinahanglan ni ampo nato. Pero alang nako mga kaigsuunan, dili lamang ang atong mga batan-on mo ampo. Apil ang mga ginikanan. Kay ngano man kung ako nagatuo man ko nga kung unsay atong pangayoon sa Ginoo, labi nakit-an sa Ginoo nga alang sa kaayuhan, labi na sa atong mga kabataan, then God will provide what they need. Kay ang Dios dili man siya gusto nga kanabitaw mo adto ta sa kadautan. Pan gusto niya nga mamalig-on ang atong relasyon ngadto kaniya ug mamalig-on ang atong relasyon sa atong isig ka miyembro sa iglesia. Amen.